Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Gipasanig sa Mandaue City Hall nga gitutukan na nila ang mga flood control measures sa apektado mga barangay human sa lapad nga pagbaha. Lakip sab di ay sa napiktuhan ng mga estudyante sa Barangay Paknaan kay nangabasa ang ilang learning modules. Nagmalaumon ang Mandaue City Government nga mohatag og konkretong lakang ang kahuluhan aron nga masulbad ang pagbaha sa nahisgutang dakbayan. Ang report ni Nico Sereno. Gibana-banang 4,000 ka pamilya ang naapektuhan sa halapad nga pagbaha sa Mandaue ni adtong Domingo. Gikan sila sa 6 ka barangay nga gisubay sa parte sa Butuanon River, Paknaan, Umapad, Magikay, Alang-alang, Kasuntingan ug Kabangkalan. Gipasalig sa dakbayan, may mga flood control measures na nga gipatuman apan ang uban nalangan ang implementasyon gumikan sa COVID-19. Naglakip niini ang pagtukod sa riprap ingon man slow protection sa riverbank. So naay mga informal settlers nga maagian gyud no kirid sa banks, riverbanks sa Butuanon River. So sa pagkakaroon medyo na delay ang ato project tungod sa memorandum nga dili pwede magdemolition sa mga informal settlers. Pero katong lugar nga wala na informal settlers, gisugdan nato siya. Subling gipadangat sa city government ang panawagan sa national government sa konkreto nga lakang batok sa pagbaha. Ang pagtukod og mga gabion dams sa kabukiran aron maoy musaw ug mupundo sa tubig kun kusog ang uwan aron maminusan ang bulog sa tubig sa kasapaan padung sa lupa nga mga lugar. Kusog kayo ang uwan, di na to ma-store ang tubig, diretso gina siya as baha. So dako nga problema, baha niya way agas nga tubig. So mao na sige balik-balik si Mayor ana even before sa iyang term plus katong congressman siya nga we have to create gabion dams along the rivers. Samtang atul sa pagbaha niadtong Domingo, lakip sa naapektuhan ang mga estudyante nga nagbalik eskwela. Sa report nga nadawat sa Mandaue City Division, may mga nabahaan nga wala na masalbar ang una na nga na-distribute nga mga learning modules. Gibutyag ni Attorney Marinel Oro, tigpamaba sa City Division, nag-reproduce na ang mga eskwelahan sa mga learning modules aron mahatag sa mga magtutudlo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Laing sunog ang miolbo sa dakban sa Sugbo nga nikalas usab og kinabuhi sa usa ka senior citizen og miangol sa iyang bana. Ani ang report. Pasado alas 11 kagabi miulbo ang sunog sa Arlandon, Barangay San Antonio, ni Dakbayan, Sugbo. Gikumbati kini sa mga bombero hangtod napaong ang kayo nga nakalamoy og upat ka mga istruktura. Apan nasuta nga dunay ay napaig sa maong sunog nga nailang si Emma Cobillan, 69 anyos. Naangol usab ang iyang bana nga nakaroon sa Tambalanan. Bag-o lang nakaabot gikan sa Mindanao ang magtiayon kay dunay tuyo sa syudad ug nag-abot sa balay nga nasunog. Muari sa Cebu magpatambal, magpa-check up og iyang bana.
Gahapon na sila nabot. Naman sila sa taas, good. Oo, niya, ang kato akong bayaw, yung anak, naaman sa ubos. May nakanaog una. Nadawat na ito ng alarm at around 11:13 sa gabi, October 5. And then, na-raise sa second alarm at around 11:25 a.m. And then, eventually, na-fire out siya at around 12:22. Gisusi pa sa fire investigator ang hinungdan sa sunog nga gibanabanang midanyo sa kapin 4 milyones pesos sukuhay sa unang report sa BFP nga 10 milyones pesos. Sa Yunini, duha ka senior citizens ang nakalas sa sunog sa barangay Sambag 1. Dunay pahimangno ang Bureau of Fire Protection. Karon no, doon naman tayo pandemic, so be very extra careful dito mo kumpiyansa. And then, let's make every day a fire prevention day, no? Let us all be aware of fire safety consciousness. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Pahibaw alang sa mga mangagi sa dakbayan sa Talisay. Sugod ugmang adlaw ipatuman na pagbalik ang truck ban sa syudad. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni Joy Tumulak ang Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda nga ilan ang ibalik ang truck ban. Temporaryo man kining gihunong atol gyud sa pagsugod sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Magsugod na ugmang adlaw ang truck ban dinhi sa dakbayan sa Talisay. Magsugod kini alas 6 sa buntag hangtod sa alas 8 sa buntag, samtang sa hapon magsugod alas 4 hangtod na sa alas 8 sa gabi. Sa ordinansa sa dakbayan, 12 ka mga streets sa dakbayan ang gipatuman ang truck ban. Nasinati naman gud karon ang hinay nga dagan sa trapiko sa dakbayan, gumikan sa presensya usab sa mga dagkong truck. Lakip na ang sunod-sunod nga aksidente nga nalambigit og mga dagkong sakyanan. Ang mga sakyanan nga nagtimbang og 4,500 pataas mao nay gibawalan ining maong nga mga oras nga mosud dinhi sa syudad sa Talisay. So dunay mga exempted like pananglitan kining mga pagkaon nga mga madugta, unya kining mga emergency vehicle og ang kining mga trucks nga gikan sa gobyerno nga dunay mga projects. Hinuon mato di Tumulak nga nagsugod na sila sa information drive kabahin sa truck sa miaging adlaw, samtang namutang na usab sila og signages sa kadalanan. Karon nga niya nata sa new normal na kita nato og nakita sa tanan og nakadawat usab og daghang mga reklamo ang atong opisina sa mayor nga nagsugod na og ka-traffic ang syudad sa Talisay. Hinungdan nga tungod niini ipatuman na nato pagbalik. Ang makalapas pamultahon gikan sa 1,500 hangtod na sa 5,000 pesos. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Human mapakita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang kalisod sa pagpatuman sa modular learning ilabi na sa katinunan sa grade 4. Kansang inahan ang nag-inusarang nibuhi kanila kay napriso ang ilang amahan usa ka malumo og kasing-kasing nga tawo ang nitanyag og tabang pinansyal sa pamilya. Si Duan Mirondina sa report. Ang istorya sa grade 4 student nga si Wenzel Quizon nga nagpatabang og tubag sa iyang module sa iyang mga silingan samtang nagbantay sa iyang duha ka mga manghod. Nakapatandog sa usa ka individual nga mutanyag og tabang pinansyal sa pamilya. Ang 27 anyos nga inahan nga si Rizel na narbaho isip sakop sa housekeeping sa PEZA aron may ikabuhi sa iyang tulo ka mga anak nga si Wenzel ug duha niini ka mga manghod nga nag-edad og 5 ug 3 anyos. Human mapriso ang iyang bana. Sa telephone interview, gibutyag sa Good Samaritan kinsa nagdumili pagbutyag sa iyang pangan nga nabalaka siya sa kahimtang sa gagmayng mga bata nga kanunay mabian sa ilang inahan kay nanarbaho. Ang kalibutan, sharing naman Di man po niya akong kwarta. Giipo ko siya niya. So, mato nga, I will give her monthly, you know the amount already. I want her to resign from her work and focus on her children. Matod sa donor, andam siyang musustento matagbuan sa pamilya ni Rizel kung mo-resign siya sa trabaho aron maatiman ang iyang mga anak. Andam usab siyang mutabang sa uban pang panginahanglan sa pagtungha sa mga bata o pagpaayom-ayom sa ilang panimay. Simple ako pangayo bayad niya. Kita mga Katoliko, God, ato ng admitihon nga kuwang kita Ginoo, puro mugod ta kwarta, puro trabaho.
So in siya, I want her to go to Mass every Sunday. Pray the rosary every day. Gitawagan sa RTV Balitang Bisdak si Rizel ug among gipahibaw nga may andam nga mutabang kaniya. Gihatagan namo sila og kahigayunan nga magkaistorya aron masabot usab ang paagi sa pagpadala sa kwarta. Wa kalikayin ni Rizel nga maemosyonal. Pasalamat jud ko jud nga anak. Nay willing nga mutabang nako. Nya kanang kung mao na iyang iyang ako nga na mo simba, pero sa una magsimbahan man jud ko karon mabisi dili na jud kay ko makakuan. Nakapananghid si Rizel sa iyang agawon ug iya kaming gipakita sa kahimtang sulod sa ilang panimay sa Saak 1 Barangay Buaya, diin dayag ang ilang kalisod. Napo katuig nang nagpuyo ang pamilya ni Rizel ng ining maong panimay ug napabarog lang kini gamit ang mga ginamit na usab nga mga plywood ug kahoy. Apan lagi tungod sa kalisod, wala na mailisi ang mga dapat niini ug gani. Ang mga atop na nga buslot na ug lisod kaayo matag higayon nga muuan kay mabasa gyud sila ilabi na dinhi sa ilang kusina. Kusog kayong kuan to pero pag ilis na nakong kuan dira sa kusina to ug na siya diha. Hayan pinaagi sa abag sa usa ka Good Samaritan, mas mahataga na og saktong pag-atiman ug paggiya ni Rizel ang iyang mga anak nga uhaw sa pag-amuma. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa isyu sa Dolomite, sugda na sunod semana sa duha ka team sa mga divers ang pagsusi sa nahimong kadaot sa kadagatan sa lungsod sa Alcoy. Miawhag ang lalawigan ngadto sa Mines and Geosciences Bureau nga dili i-renew ang water discharge permit sa maong kumpanya. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Bab ang maong awhag sa kagamhanan sa probinsya sa Subo ngadto sa MGB7 mato di Provincial Board Member John Ismael Borgonya nga kini hangtod nga makabayad sa ilang local taxes ug makakomply sa environmental issue ang maong kumpanya. Samtang gibanduan ang Coast Guard nga pabantayan ang kadagatan sa lungsod sa Alcoy aron pagsiguro nga way makadunggo nga barko diha sa shipyard ug nga way mahitabo pagtransport sa mga Dolomites. Tulo ka adlaw sa sunod semana susihon sa mga divers ang posibleng kadaot sa kadagatan sa lungsod sa Alcoy nga mugna sa pagtransport sa Dolomite sa maong lungsod. Gitugan ni Mines and Geosciences Bureau kon MGB7 Regional Director Armand Maliksi nga giisip kini nga kritikal nga bahin sa investigasyon. Hinungdan nga duha ka team sa mga divers ang mopahigayon niini. Langkuban kini sa mga taga BFAR, Penro, diver gikan sa kumpanya o mga divers nga gikan sa non-government organization. Pero we will not limit our dive diha sa akbang sa PMSC. Transparent. Wala tayo gitaguan na mao na itong governance gyud. Aron nga well-informed kay kung napailain nga kantigo mo dive amo pangyapil. Usa ka kilometro ang gilapdon sa dagat nga susihon palibot sa shipyard. Dungan usab nga himuon ang air ug water sampling. Compare ang situation and secondly to check also sa possibility of extending towards that area. Samtang gitugan ni Board Member John Ismael Borgonya, ang chairman sa Committee on Environment Conservation and Natural Resources, nga nakigtagbo ang gobernador sa duha ka mga kumpanya sa miaging Biyernes uban sa kadagkuan sa environmental agencies. Usa sa ilang gituki ang water discharge permit nga mapupos karong buwana nga iya sa PMSC. Maka-comply sila atong sa Revenue Code, Governor's Permit, Accreditation Permit o payment sa local taxes katong 10% sa fair market value. Usa sa nakita sa gihimong pakisusi sa Penro nga milahos ang drainage sa maong kumpanya ngadto sa dagat. Nakita na to nga grabe ng sedimentation nga puti na kayo ang asa tong area na magawas ka na silahang tubig. Maputoy gamit na pagkuhan gani sa Dolomite dito sa London. I-dispose mo nilang water ngadto sa sea. Nadya po daghang mga sediments na na-carry. Bab, hangtod nga way mogawas nga resulta sa gihimo nga investigasyon isip mando usab ni DNR Secretary Roy Simato, wala gihapon kundi gihapon mamahimo nga maka-operate ang DMC ug ang PMSC. Samtang hinuon daan ang tug-an ang kadagkuan sa maong kumpanya nga andam silang mosunod. Bab. Daghang salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga infrastruktura sa bukirang barangay sa Dakbayan, Sugbo nga giguba sa baha. Lakip na ang tulay sa barangay Guba. Gipadali sa pagparehabilitate aron dili mamiligro ang mga tao nga moagi nini. Ano yung report? Pipila pa lang katuig ang nakalabay. Human mapatukod kining tulay sa barangay Guba apan namiligro na. Human mahugno ang riprap sa dalan nga nagdugtong sa Taytayan. Kini ang gi-inspeksyon ni Mayor Edgardo Labilla kauban ang mga opisyal sa CCDRRMO, City Engineering ug mga barangay officials. Nagkanka na ang mga dagkong bato nga mo'y gigamit sa pagpalig-on sa karsada nga mo'y gidungguan sa tulay, human maigo sa dakong baha niadtong nagkalabayng adlaw. Nagsugod na hinuon sa pag-ayom-ayom sa Taytayan ang mga kawani sa DPW aron magamit dayon sa mga tao. Structural integrity niya wala ra maapektuhan. Ang iya supporting structure may naguba. Which is mo na dalion gyapon nato. Dalion lang kay ug musigig uwan, musigig likan-kan. Yes. Ang rehabilitation gigahinan og 1.5 million pesos gikan sa panudlanan sa Dakbayan. Busa nagpasalamat ang barangay sa dinaliang aksyon. Sanglit way igong pondo ang barangay nga ipa-repair dayon sa ilang Taytayan. Critical gid siya. Muna namong paningkamot nga mga bridge, actually murag gi-implement ni 2016. Unya karon mura nagkinahanglan gyud immediate action. Gawa sa barangay Guba gisuhid sa mga opisyal ang ubang barangay diin may mga nangaguba usab nga infrastruktura. Kini aron maayo dayon ilabi na nga nakasinati kita og pagdaot sa panahon matag karon og unya. Adto na sad mi karon sa Pulang Bato. Doon na sa ditoy mas dako-dako tong trabaho no. Steel bridge to Mayor. Steel bridge man to. Mato na sad ni. Kini ang sitwasyon sa Taytayan diri sa Mountain Barangay sa Guba kung ato makita nahunlak ang riprap diri sa nasoy nga tulay. Human makita ni Mayor Edgardo Labilla ang sitwasyon, mimando siya og dinalian nga rehabilitation alang niining naasoy Taytayan aron usab malikay sa peligro ang mga moagi dinhi. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga nanimuyo daplin sa kasapaan sa Dakbayan sa Talisay, tigumon aron pasabton sa kakuyaw sa ilang gipuy-an, ilabi na nga mukalit lang og bundak ang uwan. Si Chona Carion sa report. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga aduna nay tukuron nga housing project alang sa informal settlers sa Dakbayan. Prioridad sa proyekto ang mga nanimuyo daplin sa kasapaan. Ang local housing board na unya ang mupili sa beneficiaries. Gidugang sa mayor nga anhaon niya kini tukuron sa barangay Dumlog. Mutindog na diya hopefully ang medium rise building nagiplano sa city. And ang mga beneficiaries ana is kanang naa sa sitio Pagatpat diya sa Dumlog. Gisangunan usab sa mayor ang Talisay City Disaster Risk Reduction Team sa pag-edukar sa mga mulupyo kilid sa kasapaan o mga suba sa mga angayng buhaton, ilabi na kun mukalit ang pagsaka sa tubig. Bisan pa man kun way na sinating pag-uwan-uwan sa syudad. Niadtong Domingo, misaka ang tubig sa sapa habig sa barangay Dumlog ug Biasong gumikan sa kusog nga uwan sa bukid sa Toledo ug bukirang bahin sa Dakbayan. Communication lines should be open between the barangays in the mountains and our disaster teams. Second is, I have tasked our disaster team to give kuan kanang mga talks and seminars and orientation, especially to our illegal settlers in the riverbanks. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Gipasidunggan sa Mandawi City ang grupo sa mga skateboarders sa syudad nga midaog sa usa ka national competition nga gihimo virtually. Ang report ni Nico Sereno. Nag-courtesy call sa Mandawi City Hall kaganiha ang mga sakop sa team sa skateboarders nga nagbadaugon sa usa ka kompetisyon. Misalmot sila sa virtual competition nga giapilan sa lain-lain nga mga skateboard enthusiasts sa tibuok nasod. Gumikan sa pandemya, ang mga partisipante dihara sa tagsa-tagsa nila ka mga lugar apan gipavideohan sila kung giunsa nila pagsugakod sa lain-lain nga mga obstacles. Sila rasab mismo ang nagmugna og nagporma sa obstacle course nga ilang gipraktisan. Malipayon ang mga batan-on nga midaog sila. Bali, kami mo himo sa obstacle nga gi-design na mo. Then i-video na mo. Videohan na mo na gi-skate na mo. Ang design na mong isabit is mag-bridge po na mong iporma.
Nya moto nagustuhan sa out of actually quantum out of 17 nga ni appeal nasud mi sa top 10 and out sa top 10 which is nasud mi sa top 5 and then top 5 to then first which is what man expected ba kay amay lingaw-lingaw na sa. Ang syudad mitugot nga magamit sa mga skaters ang dapit sa Pahara Park ilawom sa Taytayan aron didto sila makabansay-bansay. 50,000 pesos ang nakuha nila nga cash prize sa kompetisyon. Sige sila practice. Cebu City be dominant ani si Didal. Moy ilang nagtudlo-tudlo karon ni resulta na gid nga kita mo in the first national champion. Uba ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga high-profile drug inmates sa Cebu City Jail padayong gimonitor karon ang kalihukan sa illegal nga drugas kinhuman masayre nga usa sa mga inmate sa maong nga bilangguan ang nagpaluyo sa 6 ka kilong shabu nga nasakmit sa mga otoridad. Ani ang report. Miatubang sa media ang mga opisyal sa Cebu City Police Office, PDEA, Cebu City Jail ug PRO7. Kini aron hatagan og katin-awan ang kalabot sa isyu sa illegal nga dugas diin kasagaran nga nasakmit nagikan sa bilibid. Apil nini ang 6.1 kilos nga shabu nga nagkantidad og 41 milyones pesos dito sa barangay Inayuan, Cebu City, diin duha ang nadakpan. Sa nakuhang kasayuran sa CCPO, usa ka ginganlan og jawo nga anaa sa City Jail ang naa sa luyo niini. Apan, matud sa Pangulo sa jail facility, dili drugas kung dili murder ang kaso sa maong inmate. Hinoon, wa niini ipadaplin ang posibilidad sa kalamigitan sa illegal nga dugas. With the unified effort of these 4 agencies, hopefully we will be able to address, if not mitigate or stop the transaction on illegal drugs coming from inside jail. It is my stand to say that I'm not denying nor confirming the involvement of our PDL because I know for a fact, personally, I have some knowledge that indeed our PDL was involved before illegal drug transaction or disposal of illegal drugs outside by means of cellular phone. Samtang gibutyag sa jail official nga naay 30 ka mga high-profile inmates sa ilang pasilidad. Sa pakigalayon sa PNP ug PDEA, ilang gimonitor ang kalihukan sa mga inmates kay posibleng nagpadayon sa pag-operate pinagi sa mga gawain ini. Gisugyot sa PDEA nga mag-umol og technical working group nga muman unya sa imontar nga signal jammer aron mapakgang ang komunikasyon sa mga inmates sa ilang kontak. Mipasalig hinuon si Mayor Edgardo Labillang mahatag ang City Hall og signal jammer. So we will coordinate with the ICT and of course with the NTC to explore the possibilities of the usefulness of the signal jammer. We will assist them. Tabangan na to. Kanang jammer, importante kay na. Para kahit kadaghanan magod karon sa mga nadakpan, i-trace na agi involvement. Not necessarily ang atong prison din but we can never tell. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lalaking nakita ang milayat sa First Mactan Mandawi Bridge netong Huwebes sa gabi. Nasutang mausab ang lalaki kansang patayng lawas. Nakita ang nag-utaw-utaw sa dagat habig sa barangay Paho, Lapu-Lapu City. Si Luan May Rondina sa report. Gikonfirmar ni Police Master Sergeant Rudy Hanagap, investigator sa Police Station 3, nga mismo ang inahan ni Limuel Mende. Kansang patayng lawas, nakitang naglutaw na sa dagat niadtong Biyernes sa buntag, maura ang lalaki nga nakitaan sa CCTV camera sa First Mactan Mandawi Bridge. Nahimong tanghaga kini sa kapulisan, tungod kay nag-swimming trunks naman lang ang lalaking patay, samtang kumpleto pa sa karsones nga maong, t-shirt nga yellow ug may dalang sling bag dihang nakuhaan kini sa CCTV nga mitikang sa railings sa First Mactan Mandawi Bridge. Gihubo ba niya daan to sa siya nilayat or kanti gipasubay man nato dito sa taas, wala may sinilang ang habilin dito o gisubay man nato sa
mga daplin-daplin sa mga shoreline, diri sa Lapu-Lapu ug sa Mandawi area, wala man tamay nakitaan nga katong kapariha sa kolor sa sinina niya sa taas. Ang 21 anyos nga si Limuel gikatahog na depress human mataktak sa gitrabahuan ni ining call center dihang nagsugod ang pandemya. Lunes sa buntag, Setyembre 28 nananghidlang kini sa iyang inahan nga Mulakaw, apan napalga na lang ang patayng lawas ni ini sa milabayng Biyernes, Oktubre 2. Nag-coordinate pa ko karon siyang mama kay basin ang iyang mga classmates bitaw, mga barkada niya, basig nakahinabi po niya before nahitabo. Pero wala pa man mo feedback sa ako anon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Usa ka senior high nga tinun-an nga mahiligon sa mga K-drama atol ning quarantine nakahimog online food business sa mga Korean food nga aduna gihapoy taste of Pinoy. Ang report ni Femery Dumabo. Kining 18 anyos nga si Jackie Cho sama sa ubang mga batan-on nga telebisyon o gadget ang usa sa gikalingawan atol sa quarantine. So sa pipila ka buwan, K-drama ang iyang giatubang. Hinungdan nga na danina usab siya sa mga Korean foods. Hangtod nga siya og iyang maguwang nakahuna-huna pagluto og dagkalinlaing Korean food. Ang uban gibaligya online. Ug sama sa uban, ni-click usab kini, ilabi ang ilang sticky soy chicken o kimchi rice. Pwede ka na may nakabantay, naka-realize na hala, murag nipatok man jud ang food online and deliveries. Kay since it's ECQ and everybody's just staying at home. So from there, we then decided to come up with this idea. And actually, it is a family effort. Pipila silang mga sangkap sa lamyang sticky soy chicken, ang soy sauce, corn syrup, tubig, asukar, ahos, ug scallion. Gisahon kini alang na kini sa lamiang sauce. Isunod dayon ang pagsiguro nga humok ang main ingredient, ang rice cake. Una isagol ang cooked chicken ug ang sauce. Mahimo kining ma-order nga alang sa usa ug alang usab sa barkada o di ba kaha ang pamilya. Sa iyang kabatanon, daghan siyang naamduhan ning pandemya. Ako na-realize jud kay no matter what situation you are in, if you actually want to be productive, kay there are really a lot of ways to be productive jud. And like for example, you can explore on the things na you are not used to. O karon bisan busy sa iyang online classes, nakaton siya paghahinugura sa iyang pagpamaligya o pagtabang sa negosyo sa ilang pamilya. Lakip sa ilang gibaligya ang pipila ka Filipino dish, sama sa specialty sa iyang inahan nga humba. Anaw sabang ubang putahe sama sa pesto butter pork chop, cheesy noodles o daghan pa. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pasidaan lang sa mga nangaon karon, sensitibo kining mga hulagway karon nga inyong makita. Tulo ka mga patay nga lawas nga naugkat sa bakanting luna sa sitio Bago, Barangay Cogon sa lungsod sa Compostela, Cagayan Udto. Matod sa Compostela Police, ika-42 nga na mga ikuyay nga nakabantay sa usa ka daw lubong nga samong dapit. Nagduda siya nini, hinungdan nga nagpatabang siya sa kaparantihan sa pagkoykoy o kining tulo ka mga patay nga lawas ang ilang naugkat. Dali silang may patabang o nangayog patabang sa barangay official o sa kapulisan. Padayon ang kapulisan sa gihimong investigasyon pag-ila sa mga biktima o unsang hinungdan sa maong krimen. Sa lalawigan sa Bohol, sa kahapit ng mga anak ang nagpositibo sa COVID-19 o nasunta kini pinaagi sa PCR test ang 33 anyos nga buntis residente sa Tagbilaran City apil sa bag-ong mga kaso natala sa Bohol. Nagpositibo siya sa PCR test nga required alang sa mga mabdos sa dili pa mga anak. Ipahibaw ni Tagbilaran City Mayor John Gisnel Yap II nga gilockdown na ang balay sa mabdos sa barangay Kugon o gipahigayon usab ang contact tracing. Nasayran sab nga ang iyang igsuon kanunay magbiyahe sa kalungsuran.
Usa ka daan sa business district sa Maasin City, probinsya sa Southern Leyte, gikordon sugod kagabi. Human usa ka pamilyahan nagpositibo sa COVID-19. Sa iyang social media post, gipahibaw ni Mayor National Mercado nga unom kasakop sa pamilya ang nagpositibo. Bisan asymptomatic, may mando ang mayor nga ibutang sila sa isolation facility inay mag-home quarantine. Gisusi na sa Rakbayan kung asa matakdi ang unom ka mga sakop sa maong pamilya. Samtang gipahibaw usab sa Living Hope Hospital, pinaagi sa ilang social media post nga dili una sila mudawat og mga pasyente samtang i-disinfect pa ang tampalanan. Hinuon padayon ng operasyon sa ilang emergency room. Mayong adlaw sa tanan ug mao kining kahimtang sa atong panahon karong adlaw Martes, October 6, 2020. Aduna gihapon tay gi-monitor na usa ka low pressure area ug ganihang alas 10 sa buntag gi-estimate kini nga nahimutang sa 510 kilometers sa silangang bahin sa Infanta, Quezon. Ug ubos ang kahigayunan niini nga mahimong usa ka bagyo. Samtang natay bagyo nga gi-monitor nga naa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility, ug ganihang alas 10 sa buntag gi-estimate kini nga nahimutang sa 1,735 kilometers east-northeast sa extreme northern Luzon. Ug base sa atong forecast, adunay posibilidad nga makasulod ni sa Philippine Area of Responsibility ug mga adlaw Miyerkules pero mugawas ra usab ni dayon. Ug kining bagyo nga adunay international name nga Chanhom, inigsulod sa PAR, panganlan kini og bagyong Nika. Layo ra kini sa kayutaan sa atong nasod busa wala kini direktang epekto sa panahon sa Visayas. Samtang ang southwest monsoon o habagat ang nakaapekto sa southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Tungod sa habagat, ang probinsya sa Cebu gubo ng dapit sa Visayas makasinati gihapon og panagsang pagpanag-om nga tunas madag-umong kalangitan ug mga patak-patak na pag-ulan, pagpanugdog og kilat na posible gihapong makamugna og kalit na pagbaha o pagdahili sa yuta. Ug mao kana nga tuwang weather update gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat. Mga kapuso, inyong makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nangunang mga balita ug kasayuran gikan dinhi sa rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Di ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balita Misda. Buong puso para sa Pilipinas. Ako si Bobby Nalsaro. Kung 80 ka adlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.